Hi guys! For this video, kay magbuhat ta og banana pancake. Muna ito mga ingredients ay. Let's begin. Ito ning i-mash ang saging guys. Then kaning isa kaya ito ning i-toppings. Unahon na to ang saging. Murag pagkaon sa bata ba? Tugmokon ay. Labi mong gud ikaon og banana pancake guys. Mong magkugit ag buhat. Sunod kay egg. Muna guys, nanay egg, ginaturang isagol. Then sunod guys, kay pancake mix. Bana-bana rin itanan guys, kay camera bitaw mukaon. Then i-mix na to. Ay, kiat lang, nagdanghag. Nalagsik. Pag hinay po taon dira day, ay pagdali-dali day. Relax lang. Then sunod kay, butangan na to og milk. Bana-bana ka tanan guys. Basta kay masagol mo na. Walay misure ba. Kami raman bitaw mukaon. Lasaw siya guys. Dugangan na to og flour. And it's done. Lutuon na nato. Sunod guys, kay magbutang tawag butter sa kawali. Kaya itong ilunon na atong pancake. Atong takuban guys, kay para madali. Open the sesame. Pwede na guro natin i-flip guys. Oh. Wow! Nice siya. Ling kamay kay kalipay. And it's done. Luto na guro ni siya guys. Muna ang pikas tayo. Nice siya. I'm excited. Humot siya banana. Then, dugangan na to og butter, guys. Ilunod na po na to. Sunod nga pancake. Taman mo human. Akang pancake itsukotiro yo, mama. Na. Akang pancake yaro yo. Pancake. Aki yun o puray panyukat tayo. Bibit-bit na ay. Natubuhaton sa ihang kuan. Cute na buhatanan. Kaya para siya maluto ba. Jastan eh. Siya daw ko na yung mubuhat. Dakara ako kubuko yaro no. Hindi. Tangan na to butter. Ganahan man ta siya sa mubuhatan ng mixture. Kaya nakalimot magtawag niya. Si mama na lang nagbuhat. Irite. No, why? Nani sunukaw? Yukore. Hala, napagod na din giluto ni mama. Nakalimot ko na pa man dahil ko giluto dali. Nande? Dekimashita.ちょっと待って。ちょっと押して。ちょっと押して。Ganito lang dali. Gana siya guys. Na siya now. Emoji kay ang pancake niya kibay.汚れないようにやぼやぼ。Enough na? No, the mother will. Enough na. Simod ay. So, butangan na to og butter guys. Kaya magluto ta sa banana. Yan yung banana guys. Kung lutoon ano. It's been raining in Manila. Nagdik tayo. Dikta. Ha? Dikta. Dikta ni hapse kara. バターもっと作る？いらない。
Nag-iyo ko ko diyaro na. Mazite. Sulitan to mazite. Napagod ng gilot. Hindi na nila ito butang sugar guys. Kaya tamis pa yung banana. Then, atong ilono diri ang banana. Banana. Ano siya? Akong you want banana? Ha? You want banana? You want banana? No! Kusog sa ihang nooy. Nay, sobra ay. Di mo siya ganahan. Ito lang butang diri sa ihabi. Then, natin caramel guys. Atong butangan o caramel sa ibabaw. Mama. Ha? Banana. Isang. 美味しいでしょ Butangan na to o caramel. Woo! Kani kay takoya ni guys. Butangan po na to o caramel. 隠しちゃってよ、ママ。 Hitotsu tabete. Hindi, si ganahan sa banana pancake pero no choice siya kay kasapan man siyang mamog di mukaon. Kuno hitotsu tabete ni mama to papa ko rin hitotsu tabero karon. Ang naong ay. Papa to. Mama. Ja kore akio mo mada hitotsu aro kara kore akio ne. Hitotsu tote. Kore akio tabete ne. Let's eat! Mga untag pamaha with kape. Sorry, honto ni tabete ne. Tabi na ito honto ni mama okoro yo. Wakata. Ha? Gaya na ka. Atong dilawan di ko. Makapasar na ba magbuhat o kafe? Papa, kafe. Kafe no shobay mo dikiri. Ha? Pwede na daw kuno ko magbuhat o kuan. Kafe nga. Resto, papa? Kafe resto? Pwede na daw, makapasar na daw. So, ano? Mama, mite. Lami siya. Mga unta. Yun dyan yung isa kahong ito. Mga unsa mi. Thank you for watching. Bye-bye.